Ning kaging ang mga inilog lakip na niini ang duha ka conference leaders kagahapon sa NBA. Apan ang mikuha og labing dakong atensyon mao ang kadaugan sa Los Angeles Lakers batok sa kanhi Western Conference leaders Oklahoma City Thunder 114-110. Si Jody Meeks ni pakatap og career high 42 points aron panguluhan ang Lakers nga wala manumbaling sa triple-double performance sa labing pambato sa Thunder nga si Kevin Durant. Tungod sa kapildihan, nabuhian sa Thunder ang liderato sa West, human sila natagak sa 46-17 win-loss record. Nanguna na karon sa ilang tapok mao ang San Antonio Spurs nga adunay 46-16 nga record. Samtang ang Lakers nagpabiling nangiwit sa West, bitbit ang 22-42 nga baraha. Kuya usab nga nakaduwa alang sa Lakers mao si Pau Gasol, kinsa miamot og 20 points og 11 rebounds alang sa kadaugan. Ang Thunder gipanguluhan ni Durant pinaagi sa iyang 27 points, 10 rebounds, 12 assists nga mo ikatulo niyang triple-double karon nga season. Ang leader sa Eastern Conference nga mao ang Indiana Pacers gipangmakmak sa host Dallas Mavericks 105-94. Gipanguluhan nila ni Monta Ellis ug Devin Harris ang kadaugan pinaagi sa ilang 20 points matag usa samtang nidugang og 14 points si Dirk Nowitzki. Ang Pacers ning rally gikan sa 17 points nga biya sa first half apan nagkagidlay og balik sa ilang opensa sa hinapos nga bahin. Ang Pacers gipanguluhan ni Paul George pinaagi sa iyang 27 points ug 11 rebounds. Mikuha sab og dakong atensyon ang kadaugan sa Chicago Bulls batok sa back-to-back champion Miami Heat 95-88 pinaagi sa overtime. Gipanguluhan ni Joakim Noah ang Bulls pinaagi sa iyang 20 points ug 12 rebounds samtang nidugang og 22 points si DJ Agustin. Si Dwayne Wade mo'y nangulo sa Heat pinaagi sa iyang 25 points samtang si James niamot og 17 points. Kini si Daryl Anunciado para sa Sunstar Pilipinas.